Hello guys, good morning. Magpugad sa tas atong himungaan guys na namiso na gaso. Oh. Ah. Ato na ning kwaong piso ani guys kay aron makakaon na ni sila. Nawa nindot kay akong himungaan guys oh. Ano iskan isuga pa oh. Isog kayo. Sunuhik. Oh, nawa piso guys oh. Kuha oh. Tipon. Oh no. Butang tani diri sa tangkal guys. Ani, aron na sila makakaon. O aron na sila moabtik. Oh. Nindot kini mga manuka guys kay di kita magproblema ani kay mga Bisaya man ni mga manuka guys. Oh, tawa ka na oh. Kuha man ni oh. Duha. Oh, kini mga manuka guys. Nindot man ni siyang buhion kay Bisaya nya imo ning ihawon tamis kinik sabaw. Kuan man gud sila guys kanang kaliwat man gud sila bantam. Mao ni nga ako ni kalingawan po sila glawg-glawg mao ni atong kalingawan diri guys. Oh, tulo na to. Amo nindot kay guys. Ug ihaw taning Bisaya guys, lami kinig sabaw guys. Usahay mapalitan po ta ni ginagmay. Oh, kini dai mamalit kay di man ta sugarol guys, di man ta manari. Usahay guys kini mga laki ani guys, ni mamalit niya ila po itari. Makabuno sa dabapod. Tawa oh. Oh, nindot kastanan guys oh. Ay nakadang nindot ani mga manuka guys kining Bisaya guys. Kay musukol nig sakit. Dili ni preha anang mga rasa nga manok nga sos makaligsikan na gamay ay dayon lig sugmoy. Oh, kini oh kay itong guys oh, nindot yung itong guys oh. Kasi klase lang ning color guys. Mo ni nga puhon ani managko na ni kay dili pa bunin ako mabian karon kay ug imo ning bian gud guys sus ko daghanang dangan diri guys kadagas ilaga diri hotdo na kaos ilaga grabing dapita diri guys mo ni ako sa ning tangkalon ko ni nya ako sa ning dako-dakon gamay kay aron inagbuhi ani ubas inahan wala no wala na bilin usa guys binugok ka ina na mo gina guys na mo binugok ka sige lang kay basta ka at least nga naagyo na piso ubay pito na kabuk piso wa guys nindot kay butang taning inahan ug ato taning siyang patuktukon kay na may gianda mga tuktok dia guys tawa tanawa hasta lingawan is piso sugo nag tuktok inahan tuka na yun gutom naman kay hapilan ni kaadlaw ay kaon tawa sus ko perting nindota guys tanawon man makadindot sa kuan kining mga Bisaya kaliwat bantam na yung mga piso nindot tanaw no po ni guys dinhilan ta kutob guys salamat sa pagtanaw guys sa video thank you guys thank you for watching.